Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga igala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Babay no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala. Adlaw karon nga Lunes na pod mga higala. Lunes. Pizza 20 na kini sa bulan sa Oktobre. Uy, so successful kay mga higala no? Ang Buglasan 2025. So salamat kay Ginoo no nga walay mga kakulian nga nasugatan sa kalihukan no, nindot kayo mahingala no, nakaadto ba mo no pagkanindot manghingala di ka magmahay o nakasuroy ka dito kay patig yung patsada no hala no may muto na ato dahil congratulate ang mga organizers ilabi na gayod si Governor Chaco sa Garbaria ug mga kaubanan sa provincial board ug ang mga mayores to sa kada lungsod nga ni suporta gyud sa kalihukan. Oh, salamat kay ninyo ha. Nahimo yung mabulukon ang ato ang tinuig nga kasaulugan sa Buglasan tungod usab sa inyong mga suporta, mga mayores, no, mga mayores sa kada lungsod, no. Inyong giset aside ang mga political affiliations, no. Gani mga kalihukan nga sama ni ana mga hingala ato yung hangyoon ang mga mayor nga ato yung suportaran no in behalf sa ato ang mga ato mga constituents no kay malipay ba pud ato mga constituents nga magtan-aw nga nagwapo pud atong booth nindot pud kaayo ato mga presentation bahala nagdili makadaog ang importante nga we tried our best no kana bitaw gibakita gyud nato ang ginasingkasing nga pagpangalagad ingon ana no so congratulations sa Governor Chaco sa Garbaria ang ato usab nga mayor sa lungsod no si kisa tong mayor sa kuan mayor sa kining Dumaguete si kuan ang papa no si Chiquiting sa Garbaria no gingon usab daghang kayo kakama ni sila mahigala political family ayan no mga pamilya nga nangalagad sa katawhan mo ni sila yung mga political family no hasta iyang anak no kasi ilang kamanghuran man siguro niya si konsehal no so congratulations the entire sa Garbaria family sa inyo usab nga kinasingkasing nga pagpangalagad ug ang tanan nga mga mayores no kumusta na o nang congratulations pud kanang tanan kaninyo no mga mayores natong mga maabtikon no nga ni suporta gyud sa kay kining kan mga higala basta gani provincial activity mo kuan kita mo suporta kita kay dili na lamang tungod sa atong personal nga katungod kung dili tungod na lang sa atong mga constituents atong mga anak sa lungsod no kay kana mga mayor ko na amahan sa lungsod. So, kining constituents, mga anak sa lungsod. Nahala, no? May muto sa of course, atong tubiyo ng atong talahorong obispo, ha? Ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez. Sabi nun ni Amiros Dumaguete, mga higala. We are now in Dumaguete. Karong mga orasan ni namin, ako nagpaingon pa ko sa kuan, no? Igo pa karong taon-taon, mungadto na mi dito sa kuan, mungadto na mi dito sa among venue, dito sa St. Joseph, kay kuan man namo ron, reunion mag-reunion meron nga mga gitawag nato mga alumni sa St. Joseph Seminary College okay no ana na padayon ta mahigala sa ato ang mga buhatonon ni ining kabuton na rin na ta mahigala sa ato ang CBCP News balitang simbahan ni ining kamutuhon CBCP Office for the Protection of Children and Vulnerable Persons will hold the National Safeguarding Conference from October 20 to 23, a gathering that will address efforts to prevent sexual misconduct against children. Ayan, no? Sa ato pa maayo kay nagpakabana gyud ang CBCP mga higala no kay daghan kay sa ato mga kabatan-unan karon nga medyo na biktima mga higala no niining gitawag natong sexual misconduct sa mga dangko. Muna do nga
Maayo kay ning gihimo sa CBCP mga higala, no? CBCP Office for the Protection of Children and Vulnerable Persons. And of course, balitang simbahan mga higala, Pope Leo XIV, matud pa niya, defeating hunger is the path to peace. Isa to pa, kung walay kagutom, no, ang usa ka nasod, dakog porohan nga magmalinawon kini. Ayan, no? To end hunger and matud pa malnutrition. O niya, matud pa iya kining gihimo, kining mao nga pamahayag atol sa pagsaulog nato sa World Food Day. Ayan, no? Sumayo kayo mahigala, no, nga panghuna-huna unta sa ato nga talahuron nga Santo Papa, mao nga aron nga malinawon ta, kinahanglang busog ta. Tinuod magihala, no? Malinawon mo jud ang lugar og perting busugan ning mga tao. Manang ako ang mga sakop mga higala, kutob sa akong mahimo, akong mga panday, ako gana silang gipaningkamutan nga dili po din taon magutman, no? Kay di tapunta ganahang mo trabaho og baling gutuma. Ayan, no? So bana mga higala, no? So padayon kita sa ato nga mga pangdagad karon, ato dayon nga tigbayaon og maayong hapon mudto ang akong mga classmates, no? Si Father Obing Masyon din sa isla, si Father Dami Hiramis din sa may Himalalod, o si Father Tonton Arnaiz diri sa may kining Batingil. Ug ako mga classmates sa Cebu, no, basin ko naapod sila karon sa Facebook, no, si Father Joseph Anore, si Father Kipling Agravante, si Father Mario Atienza, no, si Father Peter Necesario, si Father Joey Belsinya, si Father Glenn Vanson, si Monsignor Tingting Angkahas, si Padre Milton Medida, no? Si Father Peter Necesario, nabalik na. Si Father kanang One Rosaroso, si Father Romeo Narca, Rom Narca, o ang akong friends forever, si Father Rosdel Noel. Ayan, no? Iampo na to among mga classmate may gala. Si Father Burton Villarmente, wala na yung taon. Si Father Kining Muloy, no, Aguhar, no, Muloy Aguhar, ug inga manusab si Father Ike Herrera. Ayan, no. Nahala, no, may mudto na kanatong tanan, naghidaot kita nga na kamong tanan sa Kapiskays Panglawas. Ato po dahil nga timbayaon, mahigala og may mudto ang atong mga lay ministers, mga MBG, mga babaeng gwapa. Gingumanusab ang ato ang mga membro sa kining atong membro sa kining Legion of Mary, no? Kining Mother of Perpetual Help, kining mga Children of COM, Children of Mary. Ayan, no? Nahala, no? May mudto na kanatong tanan og atong timbayaon. Of course, ang atong sa BEC nato higala, ha? Ang atong mga chapel leaders, ang atong mga sound leaders, ang atong mga alagads, og ang tanan ang ato ang parish formation team, ang ato ang parish finance council, og ang atong mga kanang mga presidente sa PPC. Ayan, no? May mudto na kanatong tanan. Nahala ari na ta mahigala sa ato ang kining Saint of the Day. Abino ang atong Saint of the Day karon mahigala, matud pa ni Brad Jones Manaban, bisag way nang utana, no? Bisag way nang utana, ang ato karon nga santo mao si Saint Paul of the Cross, no? Natawag kini si Saint Paul of the Cross ni antong 1624. Dugay-dugay naman dahil si 16. That's it. Saint Paul of the Cross, mahigala, no? Natawag siya ni antong 1694 di ay, no? Dito sa northern Italy. Unya, former soldier who turned to solitary prayer, developing devotion to Christ, to Christ passion, no? Nagdebosyon siya sa mga pag-antos atong sa lahurong sa atong Ginoong Jesucristo. Unya, also in the Lord's passion, a demonstration of God's love for all people, known as one of the most popular preachers of his day, both for his works and for his generous act of mercy. In 1720, Paul founded the Congregation of the Passion, no, Passionist, whose members combined devotion to Christ
passion with preaching to the poor and vigorous vigorous penance. Na Paul died in 1775 and was canonized in 1807, and over 2,000 of her letters and several of his short writings. Short writings has sa pamahigala. Muna mahigala so Saint Paul of the Cross, si San Pablo de la Cruz, daghan man kung nagdalain nga titulo mahigala, si San Juan de la Cruz, si San Pablo de la Cruz, mana of the cross ni sila. Abi no ari na ta mahigala sa ato ang catechism sa dili pa hisgot sa taginagmay, iyawat mo taas pug juta ning ato bitaw nga programa mga higala. Nabino, padayon karon mga higala ang ICI, kanang Independent for Infrastructure, Independent Commission on Infrastructure. Pero usa karon sa medyo gipangayo bitaw sa mga tao mga higala, nga sa ilaha bitaw nga kanang murag bista ba nga unta makakita po tas TV unsa rin ang hitabo, pero murag imposible gyud na mahitabo, kay murag naapoy gamay privacy ba, murag gi-maintain gyud po nila ang privacy, muna nga mas maayo untag pakiton ta, pero kay di man gan lagi pwede murag ila pong bitaw do na makasabot ra pug ko mahigala, kay do na ba pud gay ila pong gi-maintain ang privacy usab sa mga ilang gipatawag, dili pud itawon nga makuang yun mga higala, kaya dili biyan tanan yun guilty doon na ba yung uban nga na medyo guilty lang nga medyo, pero kung ako'y pasultiod mas mayon ta, pero og dili yun makasabot ra pud ta, o niya kini pong budget deliberation mas maayo pud unta nga kanang transparent pod na ang gihapoy ipakita pod bitaw sa TV, doon na po'y streaming na po streaming may higala, aron po nga makasabot po taog doon sa rin ang hitabo, kay kining para itong last year nga wala tay kalibutan nga gipang inserta na di ay og mga budget para sa mga labi na sa DPWH, ma-insertan man ako sa kay mahigala mga project, kay ana man dapat nga pundo kuhaon ang para sa mga project, ug didto ang nagsugod ang mga krimen, ug didto ang krimen nga nahitabo nganuman tungod kay daghang kayong mga anomalous nga gihimo nila diha dito sa DPWH. Sumuna nga kung mahimo pa lang unta kuan ka ng transparent ba, pero kay dili man gud ka pwede ang watay mahimo pero sa ako lang mas mayon ta aron ba wala bay tago-tago ba og sa sine pa na mahigala murag walay trampas ba, pero okay ganahan man gyud sila trampas wala nga wate mahimo pero kung ako'y pasultihon og niitiban og hindi istiban pa, kung ako'y pasultihon mas mayon ta kung transparent yun, kay doon na ba'y transparency and accountability transparency and accountability mo gyud unta na sa good governance, pero og di gyud madala kay naapod mo inyong hapong mga rason mutahon ra pud lamang kung sa inyong mga rason, kay inyo man sa mga gusto pud mong nami nga tawa inyo pong tahuron ang among mga rason, so wala tay kasukanay pero sa ako lang mas maayo ko nga adunay transparency and accountability. Okay, klaro? Hala padayon ta mga gala, ari na ta sa ato ang catechism. Ang atong catechism karon mga higala, kabahin kini sa kinibitang the importance of hearing mass, kana bitang ngano man gyud nga musimba kita kada Domingo, the importance of hearing mass every Sunday. In a Catholic perspective, hearing mass on Sunday is crucial for spiritual nourishment. Sa ato pa kung medyo kana bang murabag ug sa ato pa na kulang kas kahibalo
kulang kas kahibalo sa mga butang espirituhanon, makatabang nimo nigdako. Na makatabang nimo. Kana bang medyo ba mura og kabahin sa mga pagginoo ulo inosente putag jutay. No, kinahanglan nga aron nga aduna po kita spiritual nourishment, mukuan kita, musimba kita. Number 2, maka-enhance po na sa imong community involvement. No, kay at least na-involve ka, kidaghan baya kayong tao, matimpong Domingo. Ito pa, medyo ma-expose po kagamay or ma-involve po kag jutay sa mga community activities. Ilabi na gayon ang Santos nga Misa. And number 3, you fulfill a divine and church obligation to worship God. Ito pa, dili lang mga higala kay na kanabitang na-nourished ka spiritually, no? Kanabitang malnourished ka bitaw spiritually na wadyo kay nabalaan. Pero doon na po kay ginagmay po din taon nga nahuluh nakabalo-balo po kagamay. Madawat na nimo kung musimba ka. Kaya doon naman lagi usa sa mga makatabang nato aron nga medyo po makaulokabalo po tagamay kabahin sa Pangginoo, maugyod kining pagsimba matag Domingo for spiritual nourishment. Unya, community involvement, no? Kay kini nga daan nga misa manghigala, daghang pinakayong tao. There's ayungon kaluoy Ginoo, di man gyud pud ingong luag ra kayo ang simbahan bisan tuod ug akong gipadakan. Pero kuan ba pud puno-puno ba pud gamay. No, unya naka-fulfill pud ta sa ato ang balaanon nga obligasyon ngadto sa simbahan ug ngadto sa Ginoo. Nindot kayo. It is the day of obligation to honor the third commandment. No, ana pong adlaw mahigala natuman pud nato ang ikatulo nga sugo. Sa ganito ikatulo nga sugo, to keep the church, to keep the Sabbath holy. O sa ato pa ang adlong igpapahulay imong nabalaan, no? By participation in the mass which is considered the summit and the source of Christian life, no? Kay kita gong mga Katoliko mahigala giila nato ang Santos nga Misa nga tinubdan, no, sa kinabuhing Kristohanon ug mao kini ang pinaka obligasyon nga angay natong tumanon. Klaro, no? Na attending the mass allows Catholics to be spiritually renewed. Gawas nga nakuan ba kanang nabusog kita sa mga espirituhanong pagtulunan, ma-renewed pagyud kita, no? We will be spiritually renewed through receiving the Eucharist, no? Ato pa kanang musimba ta labi nag wala kay dagkong salaon nga mga lawat jud ka, you will be renewed, no, spiritually, no, by the receiving the Eucharist and listening to God's word and siya reading with their community and joining the community. Ano, pagkanindot man yung kayo musimba ta mahigala, no? So, bada, no? So, willfully, doon na tayo mga gamayng pahimang, no? Willfully skipping mass without a grave reason is considered a grievous or grievous or mortal sin because it is a deliberate failure to fulfill a serious obligation and separates from grace. Kinahanglan da ay manghigala, no? Murag doon na po'y ginagmay po ning mga silot-silot gamay, no? Di ta mo simba. Karon ari natin higutan magla how to gain eagerness and devotion to Sunday Mass. Usaon man gyud nato nga mura po maganahan ra putang musimba matag Domingo. Number 1 is you should cultivate a deeper spiritual life outside of Mass through prayer. Ito pa, ma-develop ang imuhang kinaiyang musimba matag Domingo kung outside the Mass maampuo na kang daan. No, sa ito pa, mura ba o doon na mura ba nakinaiya na gyudaan nimo, no, nga tig-ampo gyud ka. Pero wala gani kay ampo-ampo na may puruhang yung di gyud ka musimba ma Domingo. Ingano man, mura magwala man ma-develop ang imong eagerness to hear Mass. Now, number 2, na by reading scriptures, basa-basa po kag ginagmay Biblia,
meditate to your desire and abilities to be most devout during Mass. No? Meditate to your desire and ability to be more devout during Mass. No? Klaro niya, what is the right attitude in attending Mass? So, unsa may maayong kinaiya kung musimba kita. No? Number 1 is kanang gitawag na to engage activity. Ayan, no? Engage activity. Nga sa ato pa, listen jud ka attentively sa mga pagtulunan. Engage jud ka. Activity ka na bang pinatakum-takum yun ba ng mga pagpaminaw? Dili kay dinangag man na kanang maminaw bitaw nimo nga pinabangangara kana murag nagdangag ra nang naong na kanang mga bata bitaw nga ang imong tuluan nagnangara ana kana wa ganoon na minaw pero pinatakum na gana ng matbaba na unya murag pinatutok na gamay pinahiloy-hiloy ang mata murag mauna na pero kanang maminaw unya pinaabre ng baba pinaana ra murag may puruhan nga murag wa kay guna naminaw ana no. And the second is participate. Kanto pa join in with the responses and prayer. Mas maayo yun nga mo participate jud ka kana bang mo appeal ka ba dili kay igo ra po ka ding manganganga ra po ka din na. Number 3, meditate in the Eucharist. Ato sa meditate hunaon nimo nga mismo si Kristo naag yun diha sa Santos nga Misa. And last is consider the readings. Be affected by the readings, no? Nya outside of the Mass, kinahanglan nga magampo na ka perme o niya read scripture daily, listen to worship music, and connect with others. Ato pa, usa di ay sa mga makadapit gani mo nga musimba ka matag Domingo kon bisan outside the Mass, maampo na kang daan. Sige na kang gaampo. Ato kag simbahan, simba na kang daan. Niya, magbasa-basa na ka sa Bible. Niya, listen ka sa mga kanta nga worship songs. And number 4 is connect with others. Kana bang maayo po ang relasyon sa usa-usa, no? Na bang maayo po ka ba? Maayo po kang disposition sa imong isig kaingon. Kanang maong mga paagi mahigala murag mahimo gyud kang hinimbahon kay mura bang mugana man po ng imong prayer life. Okay, klaro? So, kumusta na dayon munta na din ha? Sa ako nang balikon, congratulations ha sa tanan natong mga Negrenses sa malampuson nga pagsaulog nato sa Buglasan 2025. Ilabi na gayud ang mga mayors. Salamat kay inyong mga mayors ha. Nung kay ang inyong pagsuporta sa kining Buglasan, mauusab ang inyong pagsuporta sa inyong constituents. Kaya ang inyong mga constituents, ganahan baya ka aming mutanaw sa among booth nga patsada, sa among mga participants sa mga activities. Ganahan kami. No? Kanang mag-beauty pageant, ganahan po tayo ato po ditong representative, pero mawala, di ka ganahang mutanaw sa mga activities. Tinaw ba na? No? Wala jud mo gipasertipahan, wala gani mo ultimong booth. Adi ka ganahang mutanaw dito. Ug naa man gani mo maulaw ka sa imong hunahuna ba? Ngano man nga ang amo wala man, ang uban na aman. So ba question ba no? Unya ma-question pod mayor ang imong sincerity nga isip pangulo sa lungsod. Di ba basin bag may delikado ang miingon ang mga tao nga may pay wala na nalamo ni botare kung kay among sunod tuig amo gyapon ning botaran wala gihapoy participation ang among lungsod ani mas maayo tungod ra ang issue ha hinuon murag dili na pud hinuon nya noong lakadaog sunod eleksyon. Claro nabino sorry kay mga mayor ha basig nakaingon mo na gyud nakasulti ani nga kon actually wala ko kabalo naasa kong hunahuna nga ang tanan gyud nga mga mayor ni attend gyud sorry mga mayor ha ira ko ninyo og dugti kay ako kubidya ra mo kining ako pero dala nga paghangyo ba dala pong hangyo. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.